and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Ngano ba? Nipaus lagi na. Nipaus lagi. Nihila ka. Nihila ka. Wa. Nabati na ko ka na naman iso. Huwag na sahid gusto na nang gipuhat. Kung saan naibaw ko, nihila ka. Nabalaka kang mamatay ko. You cared. Gusto na ko ni mo. Unsa? Oh. Hay! Nganong gihapak ba ni Boss Jason? Wa ka na malumos. Ug gipasagdan ko nimong i-mouth to mouth ta ka. Magpahimuslanon. Siguro. Ang bugero. Asin. Way batasan. Tingali. Kalagot. Gamay. Dako. Magkalagot kay ka. Diya ka na. Lili! Lili, awat ako! Di kayo og samot imo sampot nga misutoy kaglakaw na. Maklaro, bisan pa man kung ngit-ngit. Lili, awat ako, oy! Pasatay! Pasa! Ayaw ko nagbangon! Ha? Nga naman? Opa ko magkakiss ni mo. Hida sa balik. Kay luwason sa taka. Too late. You missed the chance. Tara, mamaulan ta. Ay! Lili, awat ako! Jason! Hey! Jason ay balik sa ay! Ay! Arkan si Kuani! Huwag ko magkakiss! Arkan si Kuani! Nay? Nay! Tug pa ko. Tama niya! Tugtog ka diha! Sige na dyan kakatawag na! Mas ganyan sa place sa baybayon! Tug ka! Wanang imong lili! Misutoy na! Bango na di manoy! Kay mamauli na ta! Nay! Nay! Hagog na magog ka! Tug manigo. Tug ka! O sige! Tug ka! Sige! Biyaan na sab ka din eh! Tuwa na biya sila! Bango na diya ba? Grrrr! Makalagot! May hagog na inuwan ni Bisa ko pabangonon! Unsa ako man ako ni pag-apas nila! Uy! Nga natug pa maning magwanga! Kalagot! Bango naman ba? Manay bangon na! Basig mag-unsa na to sila na! Ngit-ngit trabaho! Siya makabadlong nila! Dawi! Bangon na po! Bangon na! Dili ka kay biyaan tayo din, he? Mubarog na ko! O na! Oh! Manay siya day! Mas ko sa mga hagok! Makalagot! Hindi biyaan na ta nila ba? Bangon na di! Pisan ang saon. Huwag ibatasan ng tawana. Makalagot. Abusado. Naanad na ginis og hawak na ako. Kalagot. Lili! Lili, awat ako! Huwatan ang naong ni mo. Sorry na, good. Sorry na. Wala ko tayo ang bubati kagadlok. Ay kung kupte, naglagot pa ko ni mo. Ugwak ko mahadlok, no? Huwag ka mahadlok na mamatay ko. Anong mahadlok pa ko? Nga miyembro makas masamang damo matagal mamatay. Really? So, agi ka mahadlok? Wa. O sabdi pasabot na ito yung mga luha? Nabala ka. Di may mga balaka ang tao. Nga naay mamatay siyang atubangan, ha? Mabala ka lang ang tao when you care. Pues, I don't care. Di lang ko gusto nga diri ka mamatay. Moto na kahila ko. Nagkahawag na siya rin ko ni Buda. Mapahimuslan nung kagipisar unsaon. Ay. So, man ako. I just can't resist your lips. Labi kay kang hagkan. Every time, dakson ta ka. Murag, di na gusto buhian. I think... Nahigugma ka na ko? O ako maingon nga nahigugma ko ni. Pero makita na ko akong ugma na uban ka. Nya, usa man, uyab na ta. Ay! Kalain ba ni magtubag? O sa man to? O dili? Klaro, ana. Dili! Ngisi man ka. Lami agi mo hagkan kung masuko ka eh. Samot pa ka kuno pahiyom ka. Kung ikaw naman lang pod ang akong pahiyuman, ayaw na lang. Bisag kabuoton ko ang bituon o gihapak si mo agtang aron mahimo kang si Wonder Woman. Karaan. Kapakapinan ako buwan o kadlaw. Bisag i-appeal pa nimong si Mana.
Kung ang ako kagalingon akong ihatag nimo, uban sa mga saad nga uban ako, di ka gid mo hilak. Dili man sila higayon nga makatawa ka. There will always be thorns. Apan ipaniguro ko nimong dili may tamang pasakitan ka. I will always be with you, beside you. Bisan unsa pa may tamo, dili ug di tayo kabihan. Jason. How's that for a promise? Sa ari ng naong nimo. Grabe ha. Gisaad ko na nimo ang mga bituon. Adlaw, buwan, gipapel pa ka rin nimo semana. Unya di pagyapon ka. Kay ang sagad, himuon lang aron pakyason. Then I want. Ako ang matang sa tao nga dili mo himo og saad kung dili ko makatuman. Sayon litukon, apan lisod tumanon. Sugtas ako. Tumano lang ako. Jason, Yes, dili. kinsa ka bagyod? Ha? Kalit kang miabot ning among dapit o gisamok nimo ang malinaw na kong kalibutan. Kinsa ka bagyod? Ha? See, maglisod ka maganig tubag anang simple nga pangutana. Unya magsaad-saad ka na kung buwan, bituon, adlaw og semana. Che, hilason. Oh. Kinsa mo dito? Babe, hain ka na ba? I miss you so terribly. Giihap ko ang mga adlaw ug semana sugad ka nauha ka. Even hours, and it felt like years. Kudhain ka man karon, Larry. Please come back to me. Come home to me. Oh. Si Dave na usap. Dili ka bagid mohunong sa pagsamok-samok nako. Please, Dave, leave me alone. Let me be at peace. Kung natandog na ako ang iyong kalinaw, kana nagparsabot lang naghuna-huna ka sa On the contrary, yes. Naghuna-huna ako kung unsaon nga dili na ko nimo samukon ug di ka na makita pa. Kung ingon pa lang ni anak ka sayon kalimtan si Larry, Dave. Siguro, tingali. Gihatagan ta na ka o kahigayunan. Ilabi pang nakita ko ang imong kaporsigido. Apan dili. Busa dili mahitapong pulihan ko si Larry dari sa kong kasing-kasing nimo. Magpaabot o magpaabot ko sa iyang pagbalik. I don't care if it takes years. Paabuton ko gihapon siya. Gipaw nga na usab ko niya. Believe me, Hennessy. Dugay nang gisuyan kung kalimtan kini pagbati ko alang nimo. Apan, wa ko ka na mahimo kanian to. Sa diyang puhi pa sila rin. Kung misamot pagkaroon human sa naitabo na tandoha. It somehow gave me the chance. Nga tingali ko sana ini mga adlaw. Kung andam ka na. Kung madawat mo na nga wanay kay gayonan mo balik pa sila rin. Maybe then makaton ka sa pagkikugma usab na ako. I hope, Hennessy. Oh, gain ka bagikan. Nakakaon ka na. Oh, kabasa ko di mo. Inko. Naon siya ka, ha? Nakakita kang away? Wa. Ako mo, basa man ka. Basa ka ikaw. Oh, huwag man ko makinomdom, ha? Nga nag-uwa ng adlaw. Inko. May pangutana lang ko ba? O siya ka na. Huwag ka ba'y nakuha gikan sa kong lawas nga magkapailan ako kung si kinsa ko? Sama sa ID sa akong pitaka. Wa. Gusto ko nang mailhan ang akong kagalingon, Inko. May mo bang imo kong ubanan sa dapit? Din imo ko nakitaan? Unsa? Gusto kong subayon kung si kinsa magyug ko o kung diin ko gikan. Gusto ko nang mailhan ang akong kaugalingon.
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!